Ganahan mo moabot ang gubat dinhi sa ato. Di kita kapugongan na. Ni-increase na ang mga gasolina, ang diesel, kerosene, ni-increase po ang tanang basic commodities, mga presyo. Wala. Padong na giningan ni. Ang sunod na lang aning magsunod, ang missile na lang. Padong nga rin. Basig adto dito sa inyo mutugpa, di lang unta din no? Mga igsoon, kining mga kasakit sa kalibutan, mga kagubot, mga pag-antos dinhi sa kalibutan, dili gid ni plano sa Ginoo. Wa gid plano ang Ginoo nga mag-antos ta. Wa gani siya plano nga mga matay ta. Sa unang pagbasa, nag-antos og maayo si Abraham. Kay 90 na ang iyang edad, wa lang gyapon sila manganak sa iyang asawa. Adtong panahon na mga 83 na sa edad ni Sarah. Nya mo tong gipatan-aw siya sa Ginoo dito sa langit, ingon, tanawa langit, di ba? Di nimo maihap ang bituon. Sa di bitaw ko kaihap, ang sab tagaan ti kag anak, pariha anak kadaghan. Kamo 90 na imong edad. Nya sa aran gas Ginoo nga tagaan pa jud kag anak niya, lalaki 90 nya, ang bana ba 90 nya, ang asawa 83. Motuo pa mo? Nya gasogon mo minyo 20 yung edad. O nya niabot talag 90 yung edad nya, ingnon gyapon gas Ginoo tagaan kag kaliwat ingon na kadaghan. Saan? Motuo mo dili. Uy tubag mo Kanang lang ba? Klaruhay lang ba? Mutuo pa mo, dili. Amay, no? Kaya di mo mutuo. Lisod tagtuo Og maoni ang hinungdan, nganong ang kalibutan karon nagkagubot. Ano man, di naman ta mutuos Ginuogod. Sige naman lang tantuo sa atong kaugalingon. Mao na si President Putin, ang iyang kaugalingon niyang tuhuan, ang kanasang naa sa Ukraine, ang iyang sang kaugalingon mo ituhuan, ang ilang mga scientific nga mga kuan, o kanang ilang mga gi-analyze nga, kuan ba, kanang tawhanon ba, mo may lang tuhuan, gubot yun. Gubot. Pero ang Ginoo na gani mo itong tuhuan, magkahiusa ta. Pero si Abraham, nangutana siya, kung saon man ako pagkasiguro nga tinuod ni, yun siya lang, pagpikas diha og halad, ayaw sunog ha, niya ako'y sunog anak, nakatuog na lang sa siya, sukad pa niyang hinuwat pagkabuntag, nakatuog na lang, wa lang yapon moabot ang Ginoo, o ako pa to, oy muuli ko ayun ko, kapoy maghuwat ani kamo bitaw diba, di man pulanon na mo no, dali kay mong mangluod. Ingon ani karon, maghumili kog mga 30 minutos, mamatay tas gutom ani manguli taw Di matingali nimo undang ni pariag yaw-yaw. Ana ba? Mangundang dayon. Pero kanha na gani mo tan-aw na mga cellphones, kana mga Facebook, mga unsa pa na diha. Way undang ay kutob kadlaw. Si Abraham tungod kay gituong siya sa Ginoo, wa siya nagpaabot gid siya hangtod na lang ningit-ngit. Nya pag ngit-ngit na nakita sa Ginoo nga si Abraham di gyud mo surrender, magsigig yung paabot nga ipadayag sa Ginoo ang iyang gahom. Ning abot dayon ang Ginoo ang kayo og misunog sa iyang mga gihalad nga wa niya dusliti og kayo, ang misunog ang kayo gikan sa langit. Og mautoy pagmatuod nga ang Ginoo present, ang Ginoo buhi, ang Ginoo tinuod. O gikan ato si Abraham mituo na. Pero wala yung diha mamabdos iyang asawa. Ning dagan patingali tong mga siyam katuig kay 99 na may edad ni Abraham. Una pa namabdos ang iyang asawa. So pagkaedad niya 100, una pa nanganak si Sarah sa ilang unang anak nga si Isaac. Og si Isaac nanganak og duha, si Jacob og si Esau, og si Jacob nanganak og 12 kabuok nga nahimong 12 kanasod sa Israel. 40 ng daghana. Nya ang sunod aning istorya mao kini. Ang mga nasod sa Israel nahimong mga buangon. Nisupak sa Ginoo
Pagsupak nila sa Ginoo, nangapildi sila sa ilang mga kaaway, nangapildi sila. Hangtod nga naulipo na sila, ug nagpaabot na sad sila tinuod nga anak sa Dios. Nipadala na sang Ginoo ang bugtong anak sa Dios, nagitawag natog si Singan. Kusga. Uy, choir, panubag mo diya. Paano kaila? Si Heso Kristo, si Jesus, ang Kristo, ang anointed, ang manluluwas. Giunsa naman karon niya pagluwas? Dili na parihas una panahon nila ni David, nila ni Solomon, nga pamatyon ang mga kaaway, sama ni rong kwan ba? Sama ni rong nahitabo nga gubat, pinatyanay. Ang pagluwas na ni Kristo, nga mauna gini ang perfect model aron mahimot ang kaliwat sa Ginoo, unsa man klasehas kaluwasan, nakitay magpakamatay para sa atong isig katao, labi na gyud sa atong kaaway. Kana mao na nindot nga kaluwasan, magpakamatay ta para sa atong gustong luwason. Dili nato luwason ang atong kaugalingon. Nya mitudlo sa Jesus, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an niini. Apan ang magpakamatay sa iyang kinabuhi, alang kanako ug sa akong mga pagtulunan, makabaton niini. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, pakamatyan tika. Sige na. Pasabot, luwason tika. Ano? Nga nung wa man umang lingi. Tanaw mo, wag ginang lingi. Sige, tagaan ta mo second chance. Lingi, ready? Go. Ina, pakamatyan tika. Kamu dia choir, wala ba mo nang lingi? Klaro kayo. Sige na. Oh. Pakamatyan tika. Nindot kay na. Mauna nga niingon si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan karon nga nagsigig simba dinis atong mga templo nga kunuhay mga magtotoo apan wa na magkinabuhi, sumala sa kinabuhi nga gibuhat o gipakita ni Kristo. Nagpakaaron ingnon muna nga giusab niya pagsulti, niingon siyang giubanan ko na nig mga luha, ubanan ako mga luha. Hinaot nga inyo nagyumpuy-an ang inyong pagpakamatay, pagpakighiusa diha ni Kristo. Ay pare nga kung nakitaan sa Facebook, kita sa tingali mo ana, nga ni-explain siya ni karong nahitabo sa Ukraine o kaning gubat o in relation sa message sa Fatima. By the way, gikan ko ron dito sa Kapilinya. Nagmisa mi dito alas 5 buntag dito sa San Remigio. Nya Fatima man na, no? Nya ang usas mga mensahe sa mahal nga Birhen sa Fatima, consecration of Russia to her Immaculate Heart, na i-consecrate sa iyang kasing-kasing. Na-consecrate kini pinaagi ni Saint John Paul II ni adtong tuig mga sa tuig murag March 25, 1984 na-consecrate ang Russia niya. Mauto nga nakita nato nga ang Soviet Union nabungkag to sila, unya ang closed door nga mga communist countries ni welcome na sa mga religion, labi na sa Katoliko. Nanood na nga itong Katoliko, gitawag na siya triumph. Pero matod pa sa atong pare, kung atong tan-awon karon, ang mga Christian countries like naam sa ni Kristiyanos ang Ukraine, daghang nila Kristiyanos, usama ni sila sa mga hardcore na Christian country, Catholic country sa Europe. Ni practice og mga buhat nga sukwahi sa gisugo sa Ginoo. Nakapasakit sa kasing-kasing sa Ginoo ni Maria. Unsa man ning mga buhata, kanang same-sex marriages allowed na nila, abortion allowed na, premarital sex allowed na.
Ana, euthanasia, allowed na. Kiskis kilay, allowed na. Kulor buhok, allowed. Ligation, vasectomy, allowed. Nakapasakit ni. Kay insulto man is Ginoo. Insulto man nga siya gabuhat nato. O sa history sa Israel, kaning kaliwat ni Abraham, sa Israel, musupak na gaya sila sa Ginoo, mapildi sila silang mga kaaway, mamatay sila, nyag mangluhod gani sila balik, sama itong nahitabo dito sa Ninive, nga nangluhod sila, nagpatalinghog sila sa wali ni Hunas, ug naglingkod og sako, gikan sa hari, hangtod sa mga bata, hangtod mga hayop, wa sila mukaon, naghinulsol sa ilang mga sala, nabalik sa ang ilang kinabuhi. Muna karon kita haron di na moabot ang gubat dire nya mag-anam na siya kawagtang mosunod tas kinabuhi sa mahal na Birhen Maria. Kana bang di ta magmahal sa atong kaugalingon, magsige tag higugma sa atong isig katawo. Wa man mo mulingi ganihang uban basin mulingi na moron ani. Sige, lingad ay mong tupad. Nya pangutan Asya nga nahigugma kanako. Og imo hilasan ka anang Bisaya ina, do you love me? Sige na. Oh, walang yapon. Oh, lagi na masinupangkon lagi kay ta. Bitaw karong Abril 4 ato na sang i-consecrate didto ang Kapilinya di Fatima sa San Remigio karong Abril 4. O gusto mo makamonitor sa mga activities, i-click lang sa inyong Facebook, i-search ang Kapilinya di Fatima San Remigio nga kaning page. Nya makita nyo dito ang mga activities, ipang-post na diha. Pero ang basic lang mao kini. Nanginahanglan og 10 million na budget para sa consecration. Nya kita dinhi sa atong parokya, kamong mga parishioners o online parishioners dinhi kana ganing territorial o online parishioners, ako mong gihangyo nga mamalit og slots kay nagkinahanglan tag 10 million pesos or 10,000 slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 10,110 slots. Oh. Salamat kay ninyo. Kay matod pa dito explanation ni Monsignor Ruben Labaho, ang atong head sa director nato diha sa WAF o Vice President sa Foundations Kapilinya, kanang Tres Pastorinhos, Vice President siya ni Archbishop Palma. Iyang gi-explain nga, yes, na-consecrate na ang Russia, pero ang atong kuwang, ang atong buhat, padayon nga buhat sa pag-consecrate sa ato sang kaugalingon ngadtos Ginoo. Kana bang kamausatan muhatag, muhalad sa atong kaugalingon ngadtos Ginoo. O kining namalit og mga slots, nakahalad na ni ngadtos Ginoo. Kamo kinsa may nakapalit na dinhi, taas ang kamot. Sinangana, tulura kabo. Kamu na yung tanan, wa na mo makonsecrate. Oy, pamalit na mo. Nya, human naman, wa na may paras Kapilinya, ang para na lang din sa ato, kanang SUSBF, Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer. Tag 500 per slot, nagkinahanglan tag 8,000 slots para sa budget sa pista o sa Holy Week. Maabot ng mga 4 million. So, 8,000 slots tag 500. As of yesterday, nahalinan ta og 576 slots na. Pakpak. Di mo makpak. Napay 7,424 slots. Pero kining atong slot, dua-dua ra biyan ni. Dua-dua ra yun, no? Palit-palit, gikan karon hangtod sa kani-ganing Holy Week o hantod sa Easter Sunday, March 17. O pwede ta palit-palit, 500 lang. Pero makuha nato
ang atong gikinahanglang budget. Kay kada nato lihok dinhi simbahan naa man gid tay budget to increase and to nurture sa atong pagtuo. Kamong tanan nga mopalit, mura sad mo nihalad sa inyong kaugalingon, pero labaw sa tanan dili lang palit kung dili buhat. Ang sa may buhat sa atong pagpalit aning SOS-BF, sanctifying unity. Unsa man ang sanctifying unity? Maghiusa ta sa Ginoo. Kay naa man say maghiusa para sa demonyo. Sama na magsigig. Suyok, hiusa mo po nila mga manuyupay. Naasay maghiusa kay mangawat, manulis. Naasay maghiusa kay magsigsugal. Kanang sanctifying unity, kana bang maghiusa tas pagampo. So unsa may inyong buhat kung mopalit mong slot parang San Vicente, dito sa inyong balay, paghiusa mong ampo, paghiusa mo og rosaryo. Nya magdungan sa mo dinhi og hiusa og simba. Dad-an ang inyong mga anak karon nga allowed na tang mo anhig simbahan, dad-an niya pamangga na mga cellphone, ayaw sa mo pagsigduwa ng cellphone o gamit na ng cellphone. Dad-a dinhi ang cellphone pero pag na inighuman na lang sa gamitan. Niya inigabot sa inyong balay, magrosaryo mo dito, maghiusa. Sunod, maghiusa o alagaray to serve in unity. Kamong mga anak, serve mo sa inyong mga ginikanan, ay mo sige dihang tinapulan, no? Nya dagko ra ba mong kaon? Ay kana ra bang tapulan, dagko sa nagkaon, nya kana ra bang tapulan, nya dako kaon, makapabugo sa na. Mga bugoon sa ning dagko kaon. Anak, kugi gid mo, alagad mo sa inyong ginikanan. Nya unsa man sa ginikanan para mga anak ganahan mo alagad, ay sad mo pagsigig yaw-yaw. Pagsigyaw-yaw, i-appreciate po na. Liban ako, dodong, nang hugas nga. Naghanag si Bunoy Bilinoy. Ato ning hugasag-usap dong ha. Siya nga naman ma. Siya, kaghan pa magsibo. Tingin mo makitin siya. Gadali, manggod ko ma. Isa, sige, ato ning gan. Lipay kayo. Ganahan kay kong inday da. Kay kusog kay mang laba. Atong labhag usap day ha. Kay murag lagom-lagom paman. Alam, pagsulti din kayo na naglaba sa kadiyang dalagan mo takang buanga ka, lagkong kayo na yung ilabhan, lagkong po nasnaong mo, mus-mus ko nasnaong ni mo ron. Huwag kita na, nanapan na itang muli, ay, hayaan na diya, ngayon dito imong anak, na gisiod ko mo anak. Pero imong daygo na, naliban ako inday naglaba, salamat day ha. Ngayon mo din tanaw to, kanihi, ato ning usbag laba ha. Sa nga naman main siya, agwa tingali nini mo makusukuso kayo o naagian baka nigkabaw din kay daghan pa man kay buling ana ay idali-dali ko to kay otro sa di ka mao manglaba pero mingos wala anaon day na siya ma anaon day na hangtod makaton ana no nino sa nimo imong bana ha dili ba na akong dodong ha alagad man yung silingan abi mo mo kay short ay dadi day ay ako tong giayo ilang sira ba kay panday baya to daot mang bisagra sa mo dito imong gilugit-lugit dito nya katong bilangkad dito nga tan-aw nimo sa iya man gili-ili day ug nasud na ba ang kanang straw kay daotan na gani akong mata siya akong gipali-ili dito sa nya hubo kay tong short kita kas bisagra sa kita sabi di wagi away naghiusa gid mo alagaray ampo og pag ginay manindog na ta